Ikaw, balita! Aniya na ang atong Wiki Tech Tips. Iwas scam, unsay dapat likayan. Ang scam mamahimong may tabo bisan kanusa ug bisan asa aron malikayan ang imong kaugalingon. Aniya ang pipila ka mga praktikal nga mga tip. Paminaw, ayaw pagbinalingag kay di lalim magsigig yaw-yaw ug sigig tambag. Una, himuang private ang imong mga personal na mga impormasyon. Likayi ang paghatag sa imong mga social security number, bank details, passwords, ug pins or personal identification number. Sig hatag-hatag murag daghay sulod ang kwarta sa bangko. Ikaduha, i-verify sa bago ka mosalig kung naan man kay mga na-receive na mga emails, tawag, text nga mga nangayo og kwarta o mga sensitibo na impormasyon. Pahibalo, ayaw tuuhi ang tanan gawas sa tawag o text sa imong parcel. Ma'am! Parcel mo, ma'am! Ikatulo, i-secure ang imong mga device ug account. Butangi og password ang imong cellphone ug account basin og usa ka adlaw. Magmay din na ang imong account ug mga not to mention. Ikaupa, ayaw pataka ug click sa mga link sa mensahe o website. Saligi ang mga trusted website ug pangitaan ni na mga reference. Pinaagi sa pagbantay ug kahibalo, mamahimo nimong malikayan ang pagkabiktima sa mga scam. Hinumdumi, think before you click. Ayaw padalas sa mga atik-atik. Kini si Reniel Lapilado para sa I-Balita. Ikaw, balita!